Sa kadaghanan ako resort nga naatuan, isa gini para sa kuha nga pambato sa tanan. Perfect para sa mga pamilya, mga outing, ug dunay gwapo nga balay nga maabangan para sa inyong pagbanding-banding. Unsay hikay da parikoy, mao din ni kaduhang adlaw sa among paglakaw. Sa uming duha ng mata kay tagbuon daw namong silak sa adlaw. Naami sa usa ka resort nga distansya gamay sa syudad. Grabe kalinaw ug labaw sa tanan dili sasaw. Kana mang klase sa lugar nga dili crowded ug dili alimuot ug makatagbo ka sa ilang stop, maapil ka kadasig kay smile sila dili ka mugot. Bitaw mao man ay sakto nga pang-customer. Dili pareha sa ubang kaliguanan nga mga istrikta kayong gabantay nga murabag mga naog mga bulldozer. Mahadlok na laga pangutan na kay pagtanaw pa lang nimo sa mga panagway gabugot na. Murabag ka nang ipambutakan og kalibutan, dili pa gani magtarong og tubag, ihapag kang talikdan. Pero wa ko gipadungan-dungan ha. Kung naigo ka sa akong istorya, imuhan ang problema. Bitaw bilib ko diri sila ha ba kay sa mua pa lang giabangan nga katido, gipahangyo na nila. Kabalo kag unsay katido? Cottage ba nga dala kwarto? Basta mao na tingali to. Pasensya na kayo kay wa ko kabalo unsay tawag ana nga establishment kay basta gani ligo-ligo na nya mag-abang nagtulganan. Ato giday nang istipingan. Ipagawas nato na ato mga palahangyo kayo nga mga batasan. Bisag naka-budget na guna tanan. Pinoy ka pa. Hangyo lubo birada ba? Kana bang murag halos manguyab na ka sa imong maestra para lang sa imong grado makapasar ka. Ikaw nga katanawan ni akong video nakarelate ka. Kay ngano man, imbis para sa imong grado imong gihangyo na dayonan nimo imong maestra nga sagap sa edad mas magulang pa kayo sa imuha. Pero sayon naman na parikoy. Pag abot nimo gikan sa trabaho sa dili pa ka mohalok pag amindaan mo nay sakto nga sa imong misis mangayo kag katahuran. Bitaw binuang ra na ha kay basi bayag imuha na tinud. Malaparuhan niya kag plansya. Mudyuti niya kang imong dagway kapula. Murabag kasinaw nga galan. Murabag kida nga dili ga panghilamos kay walay tugpa. Pero lain pa ato mga parikoy. Basta makaabot ka diring dapita medyo malimot jud kasi imong mga problema. Ayaw lag aning ikaw ra kay basig maapil nimo kalimot imong uyab nga wala nimo madala. Nya na dito kaliwat mamaktulay. Delikado niya pabuyagan pa ka og kanay mong armas ipagamay. Mawala ang gamit kay bisag mag-brief na lang kag maligo di na maklaro nga naay gabitay. Okay ra magyapon na kay ini kahiyon kag kamulong ligo-ligo. Dili na kinahanglan nga moadto pa kag layo kay ini nimo gihi. Dili naman na makita bisag tabunan lang sa imong isa ka tudlo. Grabe ambiance sing lugar ba. Kumpleto ra tanan. Naka-package na. Mura bag siya. Perfect kay para sa imuha. Nya na-miss kay ko sa style sa ilang cottage diri parikoy kay inani. Yusa na tanan balay og kwarto og lamisang dako para sa tapukanan. Dili pareha sa kasagaran nato naandan nga resort nga gilahi ang cottage gilahi pod ang kwarto nga tulganan. Nga halos mapandol pa kag dagadagan nga gabit-bit anang sudan kay tungod kay gaulan. Niya sa panahon nga mahutdan kag balon dili kay nimo problema diri ang pag-almusal. Kay sa unahan ini nimo bahada na diya aga pamaligya ang cheese malunggay pandesal. Grabe bisag asa gyud ka panuroy labaw nang mabiral. Kanang buntura ubos ra tanahon ako unta na sa kaon. Ako gyud gitistingan pero pastilan. Pila pa gani kadupan ni likang hapit na kuno kuya pa. Grabe ra ba ka tiyadag view dia madungawan nimo syudad. Pero ang problema kana na pong ininimog naog kay tungod sa kadanlog basig ma-slide ka mabaliskad. Lain pa yato para sa dugang pangutana bisitahan lang ninyo ning Tribo Resort para sa tanang impormasyon. Ay mo kabalaka kay dali ra ka ni tud-on kay ang location naas Google Map gibutang na nako sa comment section.